Siya mao'y magluwas sa Israel, gikan sa mga Filistihanon. Unya, milakaw ang babae, ug giingnan niya ang iyang bana. May tao sa Dios na miduol kanako, o makahadlok ang iyang panagway, sama sa anghel sa Dios. Wala ko mangutana kung diin siya gikan, o wala usab siya mutugan kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya, na magbaptos ako og mga anak o lalaki. Giingnan ako niya nga dili ako mag-inom, o bisan unsang bino, o ilimnong makahubog. Ni mo kaon o bisan unsang kalayon nga gidili. Tungod kay bata, ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo sa tibok niyang kinabuhi. Ang babae ng anak o lalaki, o ginganlan siya Samson. Ang bata mitubo, o ang Ginoo nagpanalangin kaniya, o ang Espiritu sa Ginoo misugod pagahom kaniya, samtang dito siya sa kampo sa daan, tunga-tunga sa Zora o sa Estaol. Ang bulong sa Ginoo. Puna ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Pagpakahimong akong bato nga dalangpanan, usa ka kuta nga maghatag kanako og kasiguruan. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta, o Dios ko, luwasa ako sa kamot sa daotan. Una ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Kay ikaw ang akong gilauman, o Ginoo, ang akong gisaligan, o Dios, sukad sa akong kabatanon. Diha kanimo nagasalig ako sukad sa pagkatao. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Una ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Maghisgot ako. Imong asawa si Isabel, mo anak o lalaki. Nagli siya Juan. Inigkataon niya, magmaya ka o malipay imon man ang uban, kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud sa moinom og bino or isong nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo, o daghang mga tao sa Israel dadto niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mangguna siya sa Ginoo o makabaton siya ang Espiritu o gahom sama sa nabatunan ni Propeta Elias. Himuon niya nga ang amahan o mga anak magkauli, ang mga masupilon pabalikon sa matarong nga dalan, o ang katawhan andamon niya alang sa Ginoo. Mitubag si Zacarias sa anghel, usaon man nako pagtuo na tinuod ang imong giingon kanako. Tiguang nako, tiguang ko sa kaayo ang akong asawa. Mitubag ang anghel, ako si Gabriel na nagtindog atubangan sa Dios, na mo'y nagsugo kanako pagsulti o pagtaho kanimo niinig maayong balita. Apan, huwag ka motuo sa akong mensahe nga matuman kayo sa hustong panahon, o kay huwag naman motuo, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong isaad kanimo. Ning higayon na, naghuwat ang mga tao kay Zacarias,
o nahibulong sila nganong natugay man siya kaayo sud sa templo. Sa paggawas niya, dili na siya makasulti kanila, busa nagtuo sila nga nakakita gyud siya o pananawon sulod sa templo. O tungod kay dili naman siya makalito bisag usa na lang kapulong, misinyas na lamang siya kanila. Human sa iyang turno sa pag-alagad sa templo, may pauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, Focus kayo ka. Vlogger, siguro. Wag yo. Nakaw na sila. Ingat to, mukha na siya nila. Murag yun siya si Kuana. Murag siya dun sa liit daw.
Eh, tatuan siya sa YouTube. I-upload mo rin ako. I-upload. Direct TV official. Direct TV official.